Tungana na to sa pag-awit mo sa kawit na o Diyos, Amina. Psalm 95, 1-7. Nagingon ang pulong sa Dios, dali kamo. Dayon ta ang Ginoo, mag-awit ta nga malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod. Muduol kita niya aron sa pagpasalamat
o awitan ta siyag malipayon nga awit sa pagdayeg. Kay ang Ginoo gamhanang Dios, gamhanang hari nga labaw sa tanang Dios. Nagmando siya sa tibuok kalibutan gikan sa kahilanman sa yuta ngadto sa labing taas nga kabukiran. Nagmando siya sa dagat nga iyang gibuhat ug sa yuta nga iyang giumol. Dali kamo managyukbo kita ug mosimba kaniya. Magluhod kita sa atubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Siya ang atong Dios, kita ang katawhan niya nga iyang giatiman. Ang panon nga iyang giamuma. Let's praise the Lord, our living God, tungod kay deserving siya sa atong pagsimba. Sa kalibutan, sa kalibot, ikaw ang Diyos na nagbuhat sa tanang may kinabuhi, sa tanang may kinabuhi, aron nga magaday sa imong ngalan. Magasimbahon ka, at ang Diyos na
cross ug among manlalaban, O God. Lord, we cannot fathom, dili na mo matukyan ang imuhang dakong gugma diri kanamo, O God. We thank you, O God. Salamat, O Lord, for the sacrifices on the cross. Walay sama, O God. Walay sama kanimo. Sa tanang gibuhat nimo diri kanamo, O Lord God. Dili na mo mabayaran. Dili igo, O Lord God. Ang tanan nga mo nabuhat nimo. Bisan sa among pagsimba nimo, Lord God, dili igo ang tanan, O God. Nga masuklian ka sa tanan nimong gibuhat dito sa cross, O Lord God. That you have shed your blood para namo. Thank you, Lord God, for your love, for your unfailing love, for your great love, O Lord God. That in Romans 5:8, apan gipakita sa Dios kanato ang gidakop sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pikit pa kita nagpakamatay si Kristo ay kanato. And in 1 John 3:16, gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi alang kanato. Lord, thank you. Thank you, Lord God.